Isa pa. Lang karong kagabion, kundi pakinsaan nato ni diha sa Ginoo, diha sa atong pamilya, diha sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Saad ni siya, dili lang kay birthday ni Tatay Digong. Simbolin siya na si Tatay Digong dako o influensya ngali sa atong kinabuhi. Dako yun kayo kay bisan galing sa inyong pagkaroon almost 2 hours na mo. Pero ipakita ninyo ang gesture diin atong ihatod ngadto sa kalinaw. Hapit naman ang atong piniliay gani karon ang first day sa Kampit Rally. Balik ko na ko, dili lang tungod ni kay ang birthday ni Tatay Digong, kundi naglangkog kini sa atong nasod, sa atong probinsya, sa atong lungsod, ng atong pag-ampo, inig-abot lang karong kagabion, kundi pakinsaan nato ni diha sa Ginoo, diha sa atong pamilya, diha sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Saad ni siya, dili lang kay birthday ni Tatay Digong. Simbolin siya na si Tatay Digong dako o influensya ngali sa atong kinabuhi. Dako yun kayo kay bisan galing sa inyong pagkaroon almost 2 hours na mo. Pero ipakita ninyo ang gesture diin atong ihatod ngadto sa kalinaw. Hapit naman ang atong piniliay gani karon ang first day sa Kampit Rally. Balik ko na ko, dili lang tungod ni kay ang birthday ni Tatay Digong, kundi naglangkog kini sa atong nasod, sa atong probinsya, sa atong lungsod, ng atong pag-ampo, inig-abot